Paglaon ka, O Kristong maluluyon, ang kasing-kasing kusultihan mo, ug luwasan ako sa kasalanan, sa masalaypon nga katuyuan. Paglaom ka, O gasa nga langit nun, dadi ako kalanun sa kalag. Bumuhi sa Espiritong balaan, bulngang kasakit sa kalibutan. Paglaom ka, O iwag magpadayon, tultuli ang nasaag nga kalag. Agakon mo ako sa agianan, nga mahiway sa kangitngitan. Paglaom ka, O Kristong madaugon, sa kamatayon kasakit usab. Manduan mo ako ug sa kanunay, magapadayon ka, O Ginoo. Amen. Mayong buntag mga kaigsuunan. Atong igitimbaya ang atong makaigsuunan karon diri sa atong panimbahon diri sa Metro Davao hiniusang panimbahon nining maong Domingo. Labi na katong atong makaigsuunan nga naa dinha sa ilang panimalay, hinaot nga mangandam kita alang sa atong pagsimba niining nga takna. Manindog kita ug atong pagbasahon ang tawag sa pagsimba, pagtubag-tubagan nato. Kasaligan ng Ginoo, ligunon kita niya ug panaliptan batok sa kadautan. Ang pagkamatinumanon sa Ginoo, magpadayon hangtod sa kahangturan. Dili gayud mulubad ang gugma sa Ginoo ug walay kinutuban ang iyang kaluoy. Bago kini adlaw-adlaw, pagkamatinumanon gayud niya. Busa dayon ta ang Ginoong Dios kay siya puno sa gugma ug siya matinumanon gayud
hangtod sa kahangturan. Atong awiton ang awit sa pagdayeg, matinumanon ka. Amahan namong langit nun, ania kami o Diyos, ni ining kabuntagon, niya ikaw, ania karon with your holy presence. At this holy hour kami Ginoo, nagaduol kanimo, ug nagahangyo kami sa imong giya o protection. Gamhanan ko o Diyos, ug naga-acknowledge kami Ginoo nga ikaw ang among magbubuhat ug ang among manluluwas. Salamat Ginoo sa imong gugma. Tudloy kami sa pagpaubos among kaugalingon Ginoo. Kay kung ikaw wala sa among mga kinabuhi, wala kami arang mahimo. Daghan kayong salamat Ginoo sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Ang pulong sa Dios kinutlo sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 3 ngadto sa 9. Si Pedro nagingon, "Pasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Jesucristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Jesucristo. Naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarog og panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw. Kitagana kini
dito sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, ipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan nga panahon. Busa angay ninyo kining ikalipay, bisan tuod ug sa pagkakaron kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Ang tuyo niini mao nga ang pagsulay kung tinuod ba gayod ang inyong pagtuo, kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kaysa bulawan, sulayan gayud usab. Tungod niini badawat ninyo ang pagday, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Jesucristo. Higugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya, o nagtuo kamo kaniya bisan wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa napuno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Mo kini ang pulong sa Dios nalanginan na kita sa atong pagpatalimhog niini.
buntag kanatong tanan. Nining tulong Domingo sa Pebrero. Ug usab malipayon nga adlaw karon, ilabi na sa Turil United Church of Christ in the Philippines sa pagsaulog sa 75 years of praise, prayer, and proclamation. 75 katuig sa buhat sa pagsimba, pagampo, pag-alagad, pagwali, pagtudlo, pagsaksi sa kinabuhi ug buhat sa maong iglesia. O karong nga adlaw, gi-welcome namo si Reverend Ruilin Angoy Montiliano, pastor sa UCCP Bansalan, ingon nga among mamumulong atol niini nga pagsaulog. Dalaygon gayod ang Dios. Alang sa mga taga-Turil, kini nga bulan sa pagsaulog sa matinud-anong kaayo sa Ginoo, sa taas nga panaw sa pagtuo og kinabuhi. Mabitaw nga ang tema dito nagaingon sa English, Enduring Faith in the Faithful God. Ang paglahutay sa pagtuo o ang malahutayong pagtuo diha sa matinud-anon nga Dios. Tungod kay ang iyang panaw taas-taas man, nagsugod kini matud pa sa sulat ug saysay ni late Reverend Bernardo Fernandez Sr. 2010 nga iyang message. Pinaagi sa usa ka tawo nga ginganlan og Lorenzo Manuel, usa ka teacher nga gikan sa Ilocos nga nahimong usa ka dakong leader ug pangulo sa Furukawa Plantation Company nga na-establish kining company niadtong 1914 diha sa Daliao, Turil. Iyang gitapok ang mga laborers ug iyang gi-organize ang gitawag og evangelical believers nga maoy nahimong sinugdan sa kongregasyon sa Turil kung kinsa naa na karon. Matud pa sa libro sa kinabuhi sa Turil, dili sa pinadayag, na ay gitawag og pre-war kongregasyon. Kongregasyon sa wa pa ang gira World War II. Ug naa dito na lista ang mga pangalan sa mga tao, sama ni Paz Centino, dili ikaw nga Paz, Cecilio Modista Salvador, nga maoy lolo ni Mr. Lumungo, atong kaila kayo, Mr. Basilio Julian, Mr. Sergio Alfafara, Luciana and Lydia Bilandres. Kaning Luciana, abo maning naabtan 2 years ago. Rufina Pundang, Juan and Mamirta Cabang, ante sa atong leader karon nga si Daina Ancheta Betty, Maria Concepcion, o Malakyas Arcadia Uyuhoy. Niabot ang gira 1942 to 1945 sa gira sa Hapon o sa iyang pag-okupa sa Pilipinas for 3 years. Naundang ang pagsimba sa gamay evangelical group sa Turil. O nahunong usab ang mga panagtigom ingon nga usa ka epekto sa gira niadtong panahona. Apan sa kaloy sa Ginoo, ang mga kasimbahanan natukod dito sa Matina, Tibungko, Padada, Digos, Malita, Panabo, Tagum ug daghan pang simbahan. Ug usa sa mga nangulo ingon nga magtatanom og simbahan si Reverend Pastor Migalios. Kansang buhat mao usab ang nagtukod sa simbahan sa Matina, sa Bulacan, Malalag, sa Padada, sa Tugbok, sa Mintal, o Kalinan areas. Busa, niadtong 1946, si Reverend Pastor Migalios, ang iyang pangalan, Pastor. So, wa pa siya na Reverend, Pastor na siya. O kadtong na Reverend na siya, Reverend Pastor na, doble na.
Reverend Pastor L. Migalios, kauban siyang asawa, niabot sa Toril 1946 o himo sa unang pagsimba nga formal kauban diha sa panimalay ni Mr. and Mrs. Eustaquio de Sabilla. Ato ning gilakbitan aron atta mahinumdum kinsa sila nga nagsugod ug aron makabalota sa mga buhi ug ang ilang mga napanunod nga mga maayong pag-alagad dinhi kanato. Ang Migalios mo kini ang inahan sa akong ninang the late Luvimin Tabay. Kay Migalios man siya ug ang mga Versosag Migalios ilaning angkol. Kaning si Lani diring secretary sa Davao City, apo na ni. Apo sa tuhod. Iyang apo sa tuhod sa angkol sa lolo nga sa igsoon sa iyang lolo si Reverend Pastor Migalios. Ug ang pamilya yun ni Eustaquio de Sabilla mao ang ginikanan sa mga nabilin nga mga anak nga di Sabilla nga naa karon sa Turin. Ug nagapadayon ang pagsimba dito sa pamilya Advincula, mga magsuon nga Advincula, amahan o ginikanan ni the late Linda Advincula Arrieta ug ang mga naa nagdumala og tag-iya sa DCC Sabilla, Rodriguez, Paredes, Garcia, Gador, Amora, Gasco, Salvador, Bilandres, Cabang, Ancheta. Mao ning atong leader karon. Anak sa labing una sa mga niabot in 1946 later on. Dayna, Ancheta, Veti, Cinco, Quintana, Abata, Dasilio, Kipit. Sa atong i-flash na ay mga picture diha. Makita ninyo ang nawong ni Reverend and Mrs. Pastor Migalios, ang unang pastor, Eustaquio and Marcela de Sabilla. Sa Sugilanon, niadtong tuiga usab, gihatagan ang simbahan og tunga sa hektaryang yuta. Dako kayo sa gitawag og NAFCO. Apan tungod kay wa man na improve kayo ang yuta, daghan dako nini nga bahin nawala ngadto sa mga gitawag og squatters. Unfortunately, mga membro rapot nga nang biya sa simbahan. Busa ang nabilin karon kanang gitindugan sa simbahan 2,016 na lang ka metros kadrado. Ug dunay sugilanon nga Mr. Julian Basilio midonate og 400 para itukod ang simbahan o sa tinabangay ni Huyuhoy o ni Basilio. Huyuhoy siguro ang hangin po niya itong panahon na kay daghan pa man og mga tanom. Samtang dito sa Manila, May 25, 1948, natukod ang United Church of Christ in the Philippines, pinagi sa panagiusa sa United Evangelical Church, the Evangelical Church of the Philippines, o ang Philippine Methodist Church. 1950, niabot si Reverend Elton Brown, usa ka Amerikanong misyonaryo gikan sa United Church Board o Congregational Group mani nga nagdonar og $1,400 aron isugod ang bag-ong simbahan sa Turil. Busa February 19, 1950, ang cornerstone sa simbahan uban sa service nga gipanguluhan ni Reverend Crispin Faune, gihimo ang pagtukod sa simbahan, usa ka major building construction sa kongregasyon o sa simbahan nga natukod na niadtong sa pa ang gira. Kanang picture nga atong makita karon 1950 nga picture sa nagtapok nga mga tao nakaputi, dili na mga anghel ha, nakaputi lang, hiling lang jud sila puti sa una. Kaya kaning mga influensya sa Amerikano o ang mga istruktura sa mga kahoy nga ilang gitukod nga mga tugas. 1950 na nga picture og duha or tulo ni anak diha sa picture, mga anak sa pamilya di Sabilla
nga naa pa ang tulo karon kay niadtong panahon na 8 anyos, 7 anyos, 5 anyos man sila. Dalaygon ang Dios tungod kay sa pagsaysay kaning mga kahoy nga perting liguna naay nabilin dito sa simbahan nga perting gahiang kahoy nga gihimong cross nga gani maski 8 ka tawo paglisod pag-alsa sa iyang kabugat. Dalaygon gayud ang Ginoo. Naay picture usab sa mag-asawa nga Reverend Crispin Fauni nga maoy nangulo sa pagsimba ingon nga maoy moderador niadtong panahona. Mga igsoon, sulod sa 75 years ang simbahan sigurado gayud nga niagi sa gitawag og swab test of faith. Karabanggi suluyan ang pagtuo sa tao. Nakagi na ba mo swab test mga igsoon? Ako, kagi ko ni atong November 17, hilom lang. Di man mo na ipanghambog nga gi-swab test ka. Kaya kung i-swab test ka, sa ato pa kulbaan ang imong mga silingan. Ang kuyaw sa swab test, dili ang swab test itself. Ang katong pagkabati nga kinahanglan ka mag-swab test. Kay you meet someone nga kuno positive. Unya, ni ubo-ubo ka gamay, ni tura ka gamay, na paranoid ka na, di nakakatulog, kinahanglan na kag mugasto og 5,000, kay katong ako private man. Diya sa Matina gihimo. O ang pinakakuyaw sa swab test, katong paghulat sa result. Di ka katulog. O gisulatan ka na daan nga kung magpositive man kani ang imong himuon. Inig-uli nimo imong tapad, imong pamilya, maglaing ka na. Tinod, lisod ang pagkatulog sa paghulat. Nawa pa ang result. Madalaygon ang Dios kay niadtong 17 pag dawat sa pagka sulod adlaw kay private 24 hours naman. Sa akong pamahaw ni anang buntag sa 18, pertimang parata ang akong gikaon. Unya nasimutan ako ang fried chicken. Ningon ko sa kong kagalingon, burag maayo nga result Ginoo. Sawa pa ang result. Kay kuno kining COVID kuno mawala man ang imong pagtilaw. Pero niadtong panahon na ang pagtilaw pertimang lamia. Ug ningon ko siguro sinyalis ka to nga ang result maabot. Ug gani niabot alas 10 sa buntag. Ug dalaygon ang Dios nga negative siya. Now, kana siya sa COVID nga sakit. Pero kaning gitawag og swab test of faith sa laing bahin, kinahanglan mo gawas nga positive ang imong faith. Kung i-swab test ang atong faith, kung positibo ka siya, or basig false positive, or basig negative, or basig false negative. Ang simbahan nga niagi for 75 years, niagi og swab test sama sa World War II, sama sa leadership crisis, sama sa ministry management problem, sama sa issues of divisions, quarrels and conflict, sama sa ubang simbahan dunay ning hawa, dunay wa na ni balik jud nagpakita, dunay naglalis pero na reconcile, dunay daghang issues, swab test of faith. O may balaan kinsa ang tinuod nga iya nga nilahutay diha sa pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Ingon si Apostol Pedro, kinahanglan gyud kita moagi og swab test of faith. Nga naman, number 1, tungod kay gigugma kita sa Dios nga Amahan. Kaniliyang pagigugma sa Dios nga Amahan makita bisan diha taliwala sa pagsulay. Si Kristo mismo mo atong ehemplo. Hebrehanon 5:8 nag-ingon didto, bisan tuod siya anak sa Dios, siya nakakat-on sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa mga butang nga iyang giantos. Si Kristo tungod sa iyang mga pag-antos, himo siya nakakat-on sa pagkabatinud-anon. Busa bisan siya anak sa Dios, example nga kita moagi gayon bisan pa og mga pagsulay sama ni ingon ni Pedro. Sa Hebreo 12:6 ug Hebreo 12:8
Kung tinuod kang anak sa Dios, pagapantunon gayud kita niya. Kaya ang iyang mga gigugma, iyang pantunon, iyang i-disiplina. O nagalutos sa matag usa sa iyang mga anak. Kung gipasagdan kita sa Ginoo, wala kita lutusa o gipanton, tudpas sa nagsulat sa Hebro, din dili kita nakaambit sa iyahang himaya. O basi dili kita niya tinuod nga anak. Ang tinuod nga anak sa Dios pantunon gayud. Ug usay ang mga pamaagi niini, mga grabing dagkong mga pagsulay sa kinabuhi aron masusi gayud kita mga anak sa Ginoo. Kay gugma gayud di ay kita niya. Ikaduha. Buot sa Dios nga sulayan og masuta ang atong pagtuo. Amo kini ang gisulti ni Pedro sa iyang sulat, sa unang sulat sa Pedro, ngadto sa mga kasimbahanan sa Efeso, sa Bitanya, sa Galacia, sa Cappadocia, sa Asia. Kanang mga lugar karon naa kana sa Turkey tanan. Naa sa Turkey. Dili man sa panghambog. Amo nang natuyok. Perting dako anang lugar. Apil ng lugar sa Efeso o kanang sa Cappadocia sa eastern side o sa Bithynia dito sa taas. Dito nagsurusuroy si Pablo, pero dito po nagdiaspora, nagkatag-katag ba ang mga Hudyo nga gikan sa Jerusalem nga naapektuhan niya adtong sunog o great persecution o pagkasunog sa Jerusalem sa tuig 70. Ug mao nang gisulat ni Apostol Pedro sa mga Hudyo nga nagkatag-katag nga dili kita mawad-an sa paglaom bisan sa atong pagka-diaspora, bisan sa atong pagkakatag tungod sa grabing pagsulay. Kay iyang gisulat nga dunay katuyuan ang pagsulay, dunay maayong paglantaw ang pagsulay, ug dunay maayong produkto ang pagsulay. Matod pa bitaw sa nagsulat, ang tinuod nga pagtuo magatubo sa kalig-on diha sa daghang mga pagsulay. Genuine faith grows stronger in trials. Kung dili genuine ang imong pagtuo, agi kag pagsulay, basig fake ang imong pagtuo. Ang sa normal nga pamaagi, magalig-on gayot. Busa, ingon sa Apostol Pablo, buot sa Dios nga sulayan kini atong pagtuo sama sa bulawan nga moagi og kalayo aron mahibalan kung tinuod ba jud siyang bulawan. Kita moagi usab sa gitawag og acid test. Kana siya mao manay kinaraan nga swab test. Karon swab test of faith naman. Sa una acid test of faith aron mahibalan kung tinuod ba jud nga bulawan ang imong gigunitan. Kung tinuod ba jud ang pagtuo, masuta ang atong pagtuo. Kung tinuod gayod, pinaagi sa mga pagsulay nga temporaryo o gikinahanglan gayod. Sama sa atong kasinatian sa pandemya karon. Wala na isama ni ini. Tungod kay wala may nakaabot niya adtong 1918 o 1920. Na may nakaabot pero 1 year old pa siya. Si Nanay Leah Matunog. 1918 man to, 100. Wa po siya kasi dati unsa ang pandemya ni adtong panahon na 100 years ago, pero kita karon nakasinati niini. Ug ang epekto dili lang panglawas kundi ekonomiya. Gani tibuok kalibutan hugno ang ekonomiya. Gani ang gobyerno nga amoy pinakalas nga sandigan nga company sa katawhan. Grabe na dako na kay utang. Mga igsoon sa tinuod lang ang atong gobyerno sa Pilipinas sa pagpalit og vaccine og sa paghatag anang gitawag og SAP. Ano sa kata makabangon? Kabangon ba ka kita? Ingon sila kinahanglan pag 5 ka tuig usa pa makabangon ang gobyerno ug ang mga dagkong mga kompanya. Grabe nga kalisod. Grabe nga kalisdanan. Wala pa nimo gihap ang mga kalisdanan sa personal nga mga depression ug kagubot sa una-una tungod sa mga tao nga di nakagawas, di nakalakaw, ug di nakalihok-lihok nga normal. Kining tanan gani naay uban wa na jud kabalik sa ilang pagtuo sa Ginoo. Kay nahulog na sila ngadto sa grabing
pagkawala sa paglaom sa kinabuhi. Apan kita mga igsoon, magapadayon kita sa pagtuo, pagsalig. Kay kini, niining panahon na gisulayan gayud kita. Ug mulabay lamang kini, matud pa ni Apostol Pedro. Katulog katapusan, magkalipay kita diha sa atong pagtutok ngadto sa manluluwas ug sa iyang kaluwasan. Verse 8, versikulo 8, ingon dito, bisan kita wala kakita kaniya, nahigugma kita kaniya. Bisan kita wala kakita kaniya, nagapadayon kita sa pagtuo. Kana nagpasabot nga magatutok gayud kita diha kang Kristo, uban sa pagtuo, uban sa paglaom, uban sa gugma. Kay si Kristo ang ehemplo sa kadaugan sa pagsulay. Na wala siya nilunga. Tod pa sa Hebro 12:2, sa pagpasan sa cross o kalisdanan. O bisan ang kaulaw nga iyang nasinati, o karon tungod sa iyang gibuhat, siya gituboy o gipalingkod sa tuong trono sa Amahan. Mga igsoon, dalaygon ang Dios sa kinabuhi sa iyang katawhan nga sulod sa 75 years, specifically diya sa Turil, o kita tanan sulod sa daghang katuigan sa atong pag-alagad, nagyaagi kita og swab test of faith. Kita magalahutay gayod kay gigugma kita sa Ginoo. Kita magalahutay gayod tungod kay ang katapusan niini nga mailhan ang atong pagtuo nga lig-on diha kaniya. Ug ang katapusan nga magkalipay gayud kita sa pagtutok sa atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi ug buluhaton sa Turil UCCP. Mabuhay Turil UCCP. Salamat sa inyong mga pag-ampo. Salamat sa inyong mga kaigsuonan sa lain-laing simbahanan, sa pagdasig sa matag usa, sa pag-alagad sa Ginoo. Dalaygon gayod ang Dios o ang mahimaya mayagayod sa tanang panahon ug sa iyang katawhan ang kadagaya ug kalig-on sa mapadayonon natong buhat o pag-alagad. Amen. Atong andamon ang atong mga kaugalingon alang sa pagdala sa atong mapagtagad o mga kangawa ngadto sa atong buhi nga Dios. Magampo ta. Makagagahom, maluluyon ug dalang pa namo nga Dios. Nining atak na nagaduol kami sa trono sa imong grasya. Uban ang mapaubsanon nga mga kaugalingon sa pag-ila sa imuhang grasya, gugma ug kaluoy. Nga mao kanunay o Dios nagalihok sa among mga kinabuhi tungod sa imong presensya sa matag usa ka namo. Ani o Dios ang imong mga katawhan. Nagaduol kanimo dala ang nagkalain-lain nga mga pagtagad, personal, pamilya, katilingban ug bisan pa o Dios sa tanang kanasuran sa kalibutan ug bisan pa sa nasod sa Pilipinas. O Dios nga labing balaan sa nga tanan. Nagaduol kami kanimo tungod kay nagatuo kami nga diha kanimo anaa ang imong gugma, anaa ang imong grasya, ang imong kaluoy nga kanunay imong gipasinati kanamo. Bisan sa panahon o Dios sa nagkalain-lain nga mga kasinatian nga among nasinati sa among mga kinabuhi, ikaw o Dios wala magkulang kanamo. Ug sa among pag-ilang ikaw among magtatabang, magbalantay ug dalangpanan. Kanunay kami nga makadawat sa imuhang mga pasalig ug mga saad, pinaagi usab sa imong mga pulo. Ug nining atak na o Dios, nagaduol kami, dala namo ang among mga katuyuan, mga plano, among mga panimalay, bisan pa ang among mga kaugalingon diha kanimo. Tungod kay nagatuo kami, nga diha kanimo o Dios, ana ay kasiguruhan ug ana ay kaluwasan. Bisan pa nining panahon o Dios sa kalisod, kapitos, nga among giatubang, tungod sa kahintang, pinaagi niining pandemic nga among nasinati.
apan malaumon kami o Dios nga diha kanimo aduna kami kaluwasan pinaagi ni ining tanan tungod kay ang imong grasya wala gayoy paghubas, ang imong gugma wala gayoy paglubad, ug ang imong kaluoy walay paghunong. Nining atak na usab among gidala ang among mga kaigsuonan nga nagmasakiton. Hinaut o Dios ikaw magbisita kanila din man sila karon, duna anaaman sila sa tambalanan, sa panimalay. Hinaut Ginoo nga imong hikapon ilang makalawasan aron o Dios may balik kanila ang ilang maayong panglawas. Ang among mga kaigsuonan nga nagbangutan tungod sa pagtaliwan sa ilahang mga minahal sa kinabuhi. Hinaot o Dios nga imo usab silang bisitahon ug hinaot nga ang imong comfort imong ipasinati ngadto kanila. Lig-unon mo ang ilang pagtuo sa panahon sa ilang pagsinati sa kasakit, sa pagsinati sa kaguol tungod sa inigugma nga nawala kanila. Nini usab nga takna among gidala sa among mga pag-ampo o Dios. Ang mga kaigsuonan nga nahimong kabahin sa pagsumpo ni ining COVID-19. Among mga medical staff, pinagi sa mga doctors, nurses, na naa sa ospital, mga klinik, ug uban pang mga tambalanan o Dios. Ikaw magapanalangin ug magauban kanila. Magaligo no usab sa ilahang mga kaugalingon ug sa ilang mga panglawas o Dios. Aron nga lig-on silang moatubang nining mao nga pandemya. Ang amo usab nga iglesia o Dios ang gidala diha kanimo. Labi na ang United Church of Christ in the Philippines. Nasayod ikaw o Dios sa kahimtang sa iglesia karon, hinaot nga ikaw magahatag sa imong kaalam nga langit mo aron mahatagan og kalamdagan ang among mga lideres bisan pa ang tanan nga miyembro o Dios na makasabot sa mga kahimtang iatubang namo karon sa iglesia. Among mga institusyon sa UCCP, naot Ginoo nga ikaw magapanalangin ni ining tanan tungod kay kini gitukod Ginoo dili alang sa personal nga interes, kundi alang sa pagpadayon sa imong misyon ngadto sa katawhan nga nanginahanglan. Salamat Ginoo sa imong pagiya. Salamat sa imong pagpakig-uban. Salamat sa paghatag nimo og igong direksyon aron kami Ginoo makapadayon nga malahutayon tungod kay ikaw among kauban ug higala. Iniusab nga takna among gidala sa among mga pag-ampo ang among mga lideres sa nasod ug sa tanang nasod kanasuran o Dios sa tibuok kalibutan. Gamhi sila o Dios ug hinaot nga pinaagi sa balang Espiritu Santo magiyahan sila aron diha sa ilang pagpangulo magmatinud-anon gayud sila Ginoo diha kanimo sa ilang tahas kung tawag ingon nga mga pangulo sa mga kanasuran diin imong gipahimutang sila. O Dios nga labing balaan sa nga tanan, tugyan namo ang among panimbahon karon uban ang pagtuo nga ikaw o Dios magagiya kanunay kanamo. Ug salamat usab o Dios bisan pa sa selebrasyon karon sa UCCP Turil Rasay sa iyang ika-75 katuig sa iyahang existence as a church. Salamat o Dios sa malahutayon nga pagtuo sa imong mga katawhan aron nga makapadayon sa pagmantala sa maayong balita pinaagi sa Turil dinimo siya gipahimutang aron ang imong mga katawhan o Dios makadungog sa imong mga pulong ug sa maayong balita. Salamat o Dios nining maong iglesia hinaot nga magpadayon nga adunay kalig-on diha sa pagtuo sa usa ka Dios nga matinud-anon sa iyang mga saad. Salamat kanimo Dios
Tungod kay ikaw wala magkulang kanamo. Bisan kami mga makasasala, imo kaming gipasaylo ug gihigugma. Busa nining taknaa. Gangyo kami nga ikaw magpadayon sa pagpakig-uban kanamo. Bisan pa sa tanan namong mga kaigsuonan, wala dinhi sa among duol kung dili ang uban at tuwa sa laing kanasuran, nanimpalad o Dios kung naningkamot aron makasuporta sa ilang mga panimalay. Hangyo kami sa imong panalangin kanilang tanan kung asa man sila karon. Bisan pa kanamong tanan, ni adinhi niining maong panimbahon, ikaw o Dios makiguban ug magapanalangin kanamo. Itugyan namo kini sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Karon ang tawag sa paghalad makita sa Hebrehanon kapitulo 13, 15, versikulo 15 hangtod 16. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios, pinaagi kang Jesus. Mao kini ang halad sa pagday gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo, ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Atong ihatag ang atoang paghalad sa Ginoo atong kaugaling. Magampo kita. Salamat Ginoo sa imong gugma ug kaluoy kanamo nga imong mga anak. Yatagan mo kami og kaalam aron kami imong matabangan sa pag-recognize kanimo nga ikaw ang among Dios nga balaan.
Salamat Ginoo sa mga kadagaya nga imong gihatag kanamo. Among ihalad ang among mga kaugalingon, O Lord. Kani mga halad Ginoo makapalambo o gamiton namo kining tanan Ginoo alang sa imong gingharian diri sa kalibutan, Lord God. Ug alang sa pagpalambo sa imong ministerya sa simbahan Ginoo. Ug kini among ginapasalamatan tungod kang Kristo Hesus nga among Dios ug manluluwas. Amen. Ani kita karon sa ato ang mga pagtagad o pahibalo sa atong iglesia. Una sa tanan, atong pasalamatan ang mga nangulo sa atong panimbahon karon nga Domingo. Atong speaker si Pastor J. Yebes, ang atong pastor sa Turil UCCP Rasay. Ug ang ato ang pangulo, usa ka elder usab gikan sa Turil, si Elder Daina Ancheta Vete. Ug of course, ang ato ang pianista nga kanunay nagiguban kanato, si Miss Erica Panotes. Ug ang ato ang madahutayon ug mahigugmaon gayud nga mutabang sa pagpadayon sa atong ministeryo sa pinaagi sa awit, choir, atong mga lay gikan sa nagkalain-lain usab nato nga mga iglesia labi na diri sa Davao City. Ang ato ang worship in charge, of course, ang ato ang mga Central District Pastors, no, nga niya kanunay nagapadayon ug suporta niining maong programa sa atong panimbawon. Ang atong worship in charge, si Pastor Melvin Ramoso. Of course, dili pud ta ma-on the air kitaan sa Facebook or sa asa, no, kung wala pud tay mangunay niining giingon og multimedia, no? So natay multimedia director si Pastor Wenzel Diholde. Og gutmon pud ta og wala pud tay mga sponsors. So salamat kaayo sa atong mga sponsors sa atong paniudto. Nya katong gusto pa muhatag sa ilang mga resources, abri pud mi nga modawat sa inyong mga donations kung aduna man galing. Ug niini usab nga takna ato pong i-greet ug happy church 75th church anniversary sa atong Turil UCCP Rasay. Atong i-congratulate atong pastor, atong mga evangelist, atong mga council members and officers ug ang tanang miyembro sa UCCP Turil Rasay. Congratulations. God bless us all. Sa sunod nga Domingo, ang ato ang speaker usa ka lay gikan sa Catalunan Grande, si Mr. Marianito Victoriano. O ang liturgist pud niini gikan pud sa Catalunan Grande. Busa daghan kaayong salamat ug hinaot nga magpadayon kita sa pagsuporta nining mao nga programa aron mapadayon usab ang misyon sa iglesia nga gitugyan sa Dios nganhi kanato. Ato karong andamon atong mga kaugalingon sa pagtugyan uban sa pag-awit nato sa atong himno sa pagsalig. Sa
Tinudanon nga Dios, ikaw ang hinungdan, tinubdan, katuyuan, ug ikaw ang sangputanan sa malaw tayong pagtuo sa imong mga anak. Dili lang sa Toril Mississippi sa ilang pagsaulog sa 75 years karon tuiga, dili sa tanang kasimbahanan ug imong mga anak nga nagaatubang sa grabing pagsulay tungod sa mga panghitabo sa kalibutan karon. Salamat nga makalahutay gayud kami. Bisan pag-agi sa daghang mga pagsulay, kay kami imong gihigugma ug imong buot nga masuta ang pagkamatinud-anon namo dinha kanimo. Ug aron diha sa among pag-ila sa among kaugalingon, la kami mahimo kundili magatutok ang among mga mata diha kang Kristo nga nakadaog na sa daghang pagsulay, ug magatutok ubad sa pagtuo, gugma ug paglaom aron magmadaugon gayud kami sa among pag-alagad kanimo. Salamat Ginoo, ikaw gadawat sa among pagsimba, ikaw nahimuot sa among mga pagday, ug ikaw nakadungog sa mga paghalad sa kinabuhi sa imong mga anak, sa mga pag-ampo ni adtong mga nanagluhod karon, bisan pa nagagunit sa uban pang mga instrumento Ginoo diha sa imong mga pulong o diha Ginoo sa pagsangpit paggunit kang Kristo, aron Ginoo nga kami sinati sa imong gahom ug gugma sa mapadayunong buhat. Salamat Ginoo, ikaw kadawat sa tanang pagdaig pagsimbang pagampo, kanimo lamang ang tanang dungog, himaya ug sa imong katawhan matagamtaman ang kahulugan, katuyuan, katagbawan sa kinabuhi karon hangtod sa walay katapusan, sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.